Guys, ako istorya sa inyo guys. Ako amigo sa itong lugay na matungay po mga siguro 1980 di nga pa kayang makabala itong panahon na pa ito siya ito sa suba, laag sa suba ba. Tingnan sa kay pagkuha niya sa suba. Ini galuto-luto nga botilya. Ito na botilya nga na may galiyok. So ayan kuan may yung atangan kay lay pamanang botilya gali. Klaro naman niyang galiyok kay atangan niya kanang kahoy para iya makuha. Karon kay naduol naman. Pagduol sa kahoy, ibandas kahoy paingon sa iya. Iya din giko din. Yang giklaro gid ba? Lah. Yang patindog. Ano siya nga? Lah tao manido. Gamay pero dako lawas pa. Gamay. Tingala sa kay sa botilya kay itingog man ang katong gamay nga tao nga dako lawas. Siya nga bread. Abri ko bread kay kung abri ko nimo. Tagaan og premyo. Pagwis og tulo ka wis kay akong tumanon. Di pinuang dia ba? Ato amigo pinuang siguro nimo. Ano mang ipreso mo ka dito? Ampo tong akong kon nga preso man ko nga. Si bread, tabang bread kay tabangan sa galo mawis ni unsay mo iwis akong ihatag sa imo. Pag-agal sa taklog. Gawa. Gawa song sini. Ayun sa ano to sini. Wala magabalo kong amigo nga sini ito. Sincere ka kanang preso kong gagamay na to. Sa nga sini ko. Pag-agal niya sa sini hindi ako man pag sa botilya hindi ako ang sini. Ho. Salamat kay imo kong gitabangan. Karon agi palipay kanimo. Tabangan ko ka. Unsay imong iwis? Ana ko migo kay. Tsaka iwis ka ba? Tulong ka kawis. Tulo. Tulo kawis. Akong tumalon. Ana ko migo. Tagtarot siya kay ang kawis. Sige. Ang una, tagain lang ko. Dekang kwarta. Nandiyan Ho. Your wish is my command. At nga di mga kwarta kayo, kwarta lang kayo. Piliki siyang ipos niyo, ako niya sa sako. Basit niya makakita ba? Ingon yung genie nga. Dili pa ko may muging genie nga makagwa, makalaya kung dili mahimo na kung ang duwa ka wish nimo nga mahatag na ko sa imo. Nasa kami ko siya, kay kaduwa na akong isa. Paano lang? Dila kong kipayag pa ito mamalay. Tagay ko, gwapo nga pala yung anak ko. Na Gini. Karon dayon. Pag-aksya, maasit niya niyo. Tunga din ako, malayo gwapo pag kayo. Pinintala naman rin. Napagay mga design ba, mga dekorasyon. Tsaon, kumaniba na naman ko balay. Na ako kwarta. Sa kilas na ako nga, hindi ako maglisod. Gini. Karon malipan ni ko kay tinuod gini nga makagawas ako sa akong lusuhan kay ang tulo nimo kawis ako na matuman. Unsay katulo nimo kawis? Ana to amigo na ba? Sa pa kay ako tulo kawis. Wala mo kay mawis kay basta naman ko na nagbalay. Na lang. Sini. Akong wis, katulong wis. Mubalik ka sa garapon, sa botilya. Anang sini, lawagay ka, tabla ko ane.